ang gibuhat ni Hesus dinhi kalibutan giubanan kanunay sa gahom nga dili matugkad og tao, apan kanunay siyang naghimo sumala gyud sa kabubuton sa Amahan. Munang niingon siya, gamhanan man gyud kayo ang Amahan, pero ang nagmando nining kalibutana ni kontra man ni Hesus niya dili gud tato kapiog sa iyang gahom, pero kabubuton di ay sa Amahan nga mo pailawom si Hesus sa gahom niining kalibutana sa nagmando. Kay bao ba mo kinsay nagmando aning kalibutana? Ibaw mo? Wala. Kanang kaaway ni Hesus nga mao'y naghari aning kalibutan, ang yawa o ang mga instrumento sa yawa. Nga kaning mga yawa dinhis kalibutan, mupatay gid ni sila sa mga kaabin sa Ginoo. Munang si San Pablo sa unang pagbasa, bisan pas ilang nindot kay gibuhat, gibato yun. Patay giguroy naguto siya, murag irong patay ba nga, giguroy, gilabay nga to sa gawa sa ilang koral sa syudad. So, mupatay yun. Muna ka na mga tao nga maglagot kung sultihan sa kamatuoran, kauban na sila sa nagmando aning kalibutana. Kamo, dili ba mo maglagot kung sultihan mo sa tinuod? Dili. Panalitan, asawa ka niya, musulti imong bana nga na siya'y kabit. Maglagot ka, dili. Nitugan siya sa tinuod. Niya, maglagot, dili. Maglagot gani ka, naapil ka aning kuana, nagmando aning kalibutana, nga mao ang yawa, maglagot gina sila. Kana ba yang pagtugas tinuod? Kuan ba yan na? Nang Diyos nun ba yan na? Kay ang Ginoo, kamatuoran man. Di ba? Muna, nindot ka nang mutugas tinuod imong bana nga, na nakoy duha ka bukabit day. Nga, unsa may mo isulti unta, kung Diyos nun yung ka, mingon yung ka, congratulations ha, kay matinud-anon kay ka. Ana. Nga agas din imong luha. Kay ang gusto Ginoo nato, unsa may kabubuton sa Amahan, pasaylua ang nakasala og kapituan kapito. Nga unsa ni mo pagpasaylo og dili mo tugas tinuod. Mao bitaw ni karon nga sige ning gubot ang atong eleksyon kay daghan mang di mo tugan kunos tinuod. Pero nindot ka ng mutugas tinuod, unya mudawat sad sa kamatuoran. Nang litan, mga asawa sad karon, mga bit naman sad. Nindot kayo, bana ka, niya mutugan imong asawa nga, nakapangabit siya. Niya makuan ang kaning, na may usahay gaan kay kamot ning lalaki, tamparusan, ikatamparos, mawingig imong naong asawa, ayaw, reklamo. Dawata lang kay kamatuoran man sa nga matamparusan gyud ka kay gabuhat man sa dili maayo. Ang ako lang ning isulti dinhi kay gahapon akong gi-suspenso ang mga sasing kids kay humana mo hatag sa ila kunuhayng premyo atong siging panglimpyo dito sa Luyo. Akong tagaan sila o dako-dako nga kantidad kay haron malipay, alipay gyud kay sila. Lakaw din ngadto. Nya pagka udto-udto na dito ko sa akong kwarto sa taas, makita man na sa Luyo, saba man kayong mga bata nako ngano karon sila. O may tao dito sa Luyo. Ni nanughit sila o kanang lubi, ilang pangnughit ba? Natanaw na ko katong murag guwang-guwang na nga lubi, ilang gi paning kamutag buak niya gahi naman
ilang inom ang tubig nga labay dughit naman antod yun na mahurot kitong lubi nga gahi-gahi kadto na sang putot mo ilang akan gagmay pa ba ilang gidughit nyawa nila imna gaduwa sila ilang ihapak sa bato niya mupiswak mang tubig kay mabuak man ining hapak nga sige sila pangatawa kuha na sa tong usab lakdos na sad ngadto sa bato ato akong ginaog didto aksyon na ba untag dagan ngayon ko nga tesa mag istorya sa ta diri nakit-an man tamo didto sa babaw dugay man kong gatan-aw ninyo nganong ginana man ninyong lubi wa gitingog siging duko nako ma-explain lang mo nganong giana ninyong lubi inyo man ang giusik-usikan so human gitagaan mo sa tanan nga mga pabor dinhi pakanon pa mo dito sa sulod tipon mo na mong kaon tos among lamisa niya hinatagan pa mo kwarta para makaduwa mo sa computer trabaho lang mo gamay daghan na kayo tagihatag ninyo human anang tanan makaako pa mo dagmal aning ato mga tanom dinhi kanya di pa gyud mo mananghid sige lagi silang duko nako sige ha di sa ta magkita og mga usak semana suspenso sa mo ya abo to nga to diri yawan ang rabasad to nako suspenso sa mo ha usak semana para makahibaw mo nga ang kamatuoran di ay sa atong mga buhat ug makit-an sa authority na agyoy silot. Murabag na imagine ako pag human akong storya ato nilakaw sila ngadto subo kay mga naon na 5 tingto sila kabuk akong gisundan ngadto sige sila glingi nako nya gasunod ko nila ngadto na sila sluyo pag abot dito abi na ko mo uli na ngadto sila meeting din silang 5 nya human balik ka rin nako asa man to ni balik man dire naawa na sa kukibaw ngarim sila paduong lahos ngadto sila na-imagine ako ba ang nahitabo nila dito sa Luyo nga ang atong kinabuhi isip mga tao natay daghang gibuhat din is kalibutan ang kalibutan iyan is Ginoo siya may gahimo gud ani nya kita gipapuyo ra man ta diri gitagaan tas tanan nya nagtan-aw ang Ginoo nato parang mo akong imagination sila wa bita diri pader love hapak wa nila kibaw gatan-aw dito ko dito sa babaw nya kita kay nako ang ilang pagdagmal ang ilang paghimo nga giduwa-duaan lang ba ang mga maayong butang nga gihatag ngadto nila gidagmalan kita ayon ana biyata no kusog kita mo dagmal sa hinatag sa Ginoo nato nang litan kanang imong anak hinatag ginas Ginoo sigihag kusi sigihag hapak ang mga anak sad gitagaan sa ginikanan nga mosuporta ilad-ilaron lang gamiton ang kwarta sige lang duwa di mo sud klase tagaan og maayong lawas tagaan og kanini ang nidot nga lawas mga babay hala ipakita sad aron magawas gyud kalaway sa kalibutan siging premarital sex siging enjoy anang mga laway nga buhat ingon ana ta usahay ang mga nindot nga ihatag sa Ginoo atong pahimuslan si Kristo ning hatag natong panigingnan ang iyang lawas gigamit niya sa pagluwas sa kalibutan iyang giagi sa pagantos ingon siya tana manlakaw na ta ingon siya wa may gahom ning nagmando sa kalibutan nako pero ako ning ihatag ang akong lawas tungod kay kabubuton ni sa amahan nindot kayo no kabubuton sa amahan niya kun atong sundon ang kabubuton sa Ginoo pirmi yung nindot ang mahitabo ni ana testingyo tugan kas tinuod inig dawat nimos kamatuoran labi nagsilutan ka maingon ka ako mo saning tinuyuan relax pero mamakak niya magsigit tag himo-himog mga rason-rason awa na pero tinandaghanang sana troubles sa imong kwan kamo din hiron kusog mo musultis tinuod
Kusog dili. Oh, mga naong ninyo. Na yung doko-doko. Pader sa doy, tinuon, makak man sad ka pader. Mo lagi na, depende na nato. Nya, matud pa sa atong tubag sa Salmo, ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong gingharian o Ginoo. Ang atong itug-an kanunay mao ang himaya sa gingharian, ang gahom, ang kabubuton, ang kanindot sa gingharian sa Ginoo. Mabita ng dinhi sa atong kuan, dinhi sa atong parokya, kaning ako gining i-announce ang mahalin nga slots, kanang mga project nato, kay nga naman nagtug-an man ni siya nga kita mga higala sa Ginoo, kay niapil man ta sa pagtukod, pagpalambo sa iyang simbahan. Amo nang tugaan sa nako ni ninyo nga atong halin sa slot DOPS 4,604 na as of yesterday. Pakpaka na sa nato ang namalit. Ang namalit sa ani, higala sa di sila sa Ginoo. Nga naman, kung makakita ka nga ang imong higala nagkinahanglan, basta tinuod yung kang higala, imo maginang tabangan. Pero dili ka higala, bahala ka din, kanya-kanya ta, iyahay ta, di ba? Higala man sa Ginoo, nanghatag yun. Napamangani 49,396 ka slots para sa nislaing mga higala. Nasa iuban nga sige nalang balik-balik og palit. Nakighigala sa atong katilingban. Na ay usa ka donor kagahapon ingon siya, Father, kadtong kapilin niya ang nagsulti ani ang ako sang kuan kani nga nindot ko no nga magbutang sa taog box nga adto ibutang ang mga ngalan sa nipalit og slots. Okay, wala. Inyo mga ngaan ba? Itong ibutang niya kang San Vicente Ferrer man ada na ito ibutang das tiila ni atong patron. Maghimo niya tadya. Nakailaw na sa bitaw, no? Kaya ang katungtos kapili niya, ang tanangan ato, amo mang i-forward. Ibutang man, naman ito'y murag box, diha anang, kanabitang na iberhin sa patima nga nag-ana diha, no? Kamusa kasakam ng bildo diha. Ang ilaw maana, naana diha murag compartment ba, adto dito ibutang ang tanang mga petitions. Sige, ato yung nagbutangan diya sugod ugma katong tanang mga ngan sa nipalit atong ibutang diha haron dunay symbolic connection nga kanunay giatiman, kanunay gibubuan og grasya gikan sa Ginoo pinaagi sa atong patron aning atong parokya. Nya kay kaning DOPS, Divine Unity, Prosperity and Satisfaction, ihatag man ni sa Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer ug sa atong segunda patron ang mahal nga Birhen sa Santos nga Rosario, atong lauman nga kadangan mo na isulti sa dinyo inyongan ug mo padala namsag mo padala di lang nako isulti pa dire ako nabitan nang gi-forward sa imong bank account ayaw tiksi gimis inyongan kay amo nang typon itabulate nato nya humandayon atong isod angan diri sa atong himuon unyang box symbolic muna kanang sibot kanang isuroy ninyong sibot symbolic man sad nga inyong gihug gihalad ang inyong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Symbolic ba niya dadon dayon nga res altar. Hilig man gud aning symbol. Si Kristo sad kaning iyang pagpalansang sa cross symbolic pud na sa dako kaayong gugma sa Ginoo para nato. Mo na ang cross ato ginang ibutang kanunay center sa atong altar. Kay nindot kay nga symbol ba dito sa inyong balay, sa inyong kwarto, sa inyong gibutang nga picture. Kamo mga asawa, na mo'y picture sa inyong bana. Nagdada pa mo,
wala no, kay giluod na musnaw sa inyong bana. Di, simbolik na ka ng pagdaog picture sa imong bana, niya ang bana magdasag picture sa asawa, niya punayan na nimog kiss-kiss, ana. Simbolik na sa inyong connection ba? Kaya og di na ka makakita og simbol sa inyong relasyon, basig adto na madali kag kadasa lain. Muna ana diha mo supply ang gitawag nato og pagpalambo sa relasyon. Kaya na gadadam kag simbol. Manang nindot kaayo ang atong relasyon sa Ginoo kay pirmi gitang ma-reminded nagpakamatay di siya para nato. Gihatag niya ang tanan para nato. Kita sa hatag sa tatanan. Ya kuno sa itong ihatag, pinaagis atong patron ato sa himuag simbolik nga connection. Muna sugod tingali ugma ako ning pahimuan diri aring kilid. Nindot sa nakain suggestion nada kay mo feels kuno sila ba nga. Di ko na siya gyud ingon nga himuon na tong tuo-tuo pero ang simbolik nga dako kay tagpagtuo nga naa diha ang presensya sa Ginoo sa atong gibuhat nga connection. O pinaagi ni ana maka-claim kita we are part sa daghan kaing tao, kabahin ta sa daghan kay mga tao nga nagsigig palambo niining lugar nga atong simbahanan. O kining maong lugar mahimo sa ding atong simbahan nga simbol sa dakong gugmas Ginoo nga nagpaambitay sa atong mga grasya. Tibuok kalibutan na atong mga Cebuano nga mga speaking people, tibuok kalibutan may tampo sa ginagmay o dinagko nga paagi. Mao na siya ang nindot na mensahe sa usa ka simbahan, ang pag-inambitay. So inaut unta kita sad makaingon ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong gingharian o Ginoo. Kada nato hatag o gras o paambit sa atong isigkataw, nagtug-an ta nga ang Ginoo present, ang Ginoo dalaygon, pinaagi natong nagsunod kaniya. Manindog ta. Mga igsuon, pangayoon ta sa Dios atong Amahan nga iya untang ablihan ang atong kasing-kasing ug ang tuburan sa mga grasya ug panalangin. Mas laumon kitang moingon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Alang sa simbahan nga magmaunungon siya diha sa iyang pagsangyaw sa gugma sa Dios, alang sa iyang katawhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang kanila nga anaa sa buhatang pampubliko, nga magmahigugmaon silang mag-alagad sa ilang isigkataw, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga nawad-an sa paglaom, nga makaamgo sa kadako sa gugma sa Dios diha sa ilang kinabuhi, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang kanatong tanan nga pinaagi sa gugma sa Dios, andam kitang moalagad ngadto sa uban, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ugalang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga nangamatay, nga mapuy-an na nila ang kalipay nga way katapusan dito sa langit, mga muyo kita sa Ginoo.
Ginoo kaluy kami. O Amahan nga maluluyon ug mahigugmaon, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy dihas gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.